Shout out lang. Thank you. Guwapa, thank you sa inyo ah. Okay. Oh, shout out to what? Shout out to what? Sino nga lang mo? Thank you ah. Guwapa, Riba. Sige. Thank you sa inyo ah. Thank you, bye-bye. Thank you. Yes, mga taga-Jollibee kali ah. Thank you, mga Jollibee. Yes, kamaton na vlog through gali ko sa Jollibee the version road kamaton na. Ariyo, daw medyo nagutom si Maton sa pag-vlog. Nagutom si Maton. Actually, burger man lang kamaton kag cockplot ni nga akon nga ginkuha para pang tapal-tapal sa akon nga tiyan. Ginalagas na lang aton oras di kamaton sa biyahe mo kay taman ka tapik. Imo oras kulang sa tapik kamaton ti medyo lugi kita sa pamasada. Lugi kita sa biyahe eh. Dito ko gali ni kamaton sa kuana. Sa amon nga pilahan sa ICC kamaton na sa isa ka dako nga molyo. Medyo kaunta ni kamaton burger kamaton. Sa taot na lang gali sa mga taga-Jollibee nga taga-Jollibee Leverson Road mga kamaton. Sa taot sa inyo. Yun, nag-enjoy man ka mo gali kamaton. Tanggo mga taga-Jollibee ha. Sa taot na lang gali kay Ma'am Angel sa Jollibee Mandurriao gali sa kamaton ha. Siyang manager doon, Ma'am Angel. Sa taot sa inyo mama. Are, dire ko na drive-thru sa Leverson Road gali nga Jollibee ha. Sa taot sa inyo. Tunggu sa inyo mga kamaton ha. Salamat sa inyo mga kamaton. Salamat sa pag-subscribe kay Maton kapag nantaw sa mga video ni Maton. Are, tila tadi sa amon pilahan mga kamaton no? Yes, thank you kamaton ha. Kamaton, ari ko sa airport Iliga Pagua. Morning sa inyo mga kamaton. Nagduloong ko din sa airport mga kamaton ha. Amo ni, nagapagwa ko din gali mga kamaton sa amon nga Iloilo International Airport mga kamaton. Yes. Yes, mayong gabi gali mga kamaton no, ning may onboard naman sa akong ding ano ni, beautiful niyo, complete ni. Wait for it. Here it comes. Almost there. Guwapa, basta Ilongga, guwapa ko ng mga kamaton mo. Ay, nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Yes, ang oras mga kamaton, alas 6 sila isang gabi na mga kamaton na. Pagkulang si Ma'am onboard gali dire sa ICC. So, Ma'am, shout out na sa channel ta. Hello, shout out guys. Okay. Mga kama. Oh, sige. Kamaton. Oh. Shout out kay Maton gali, guwapa. Hello. Yan mga kamaton, mag-on board si Ma'am gali no. So, diretso kami ni Ma'am sa St. Clements. St. Clements. Ano kuha na na Simbawit Farm. Ah, okay. Tingay, ikaw lang isa. Maapas lang ko sila doon, no? Dilagyo. Parang hindi na takaroon magliso-liso. Actually, nag-shortcut kami din sa nabitasan gali nga prime estate nga subdivision yung mato na.
Eh, hindi ka kita ang kapaw. Hindi mo kita ang yotiaw. Ano man? Nice. Ako rin nag-subscribe na naman si Ma'am sa account mo, pero medyo ang data, medyo wala pa na eh. Gana. Karoon lang ko ng mga Subscribe kamatan na. guys, like and share. Yes. So, diretso kami sa St. Clement sa buong kamaton mo. Gas call ka pa, gwapa ko ng kaubra na. Gas, school no. Sabi eh? Sa St. Clements. St. Clements. Sa St. Clements. St. Clements. What? Bro, what are you talking about, man? St. Paul, I'm sorry. Sa St. Paul's? Oo. Nice. Nursing? Hindi. Senior high school. Senior pa lang? Nice. May bata ka dun, no? Shout out tingin mo nga mga classmates mo, mga colleague mo sa school. Shout out, guys. Shout out sa Pocky Bears and Araw-Araws. Okay. Sino ganing ngalan taliwat? Si Isabel. Sabel. Yun. Shout out kay Ma'am Sabel. Kag sa ning taga-din ka, ma'am? Sa may Lapas. Din sa Lapas? Sa may Isat Dampling. Burgos. Yes. Nice. So, shout out sa pamilya mo to gali ah. May boyfriend? Oo, no. Aragoy! I got you, homie. Yun, napapit si ma'am sa akon gali. So, shout out sa boyfriends mo gali, mama. Shout out sa? Hi! Hari ka di kayo, mato na ka on board, oh. Ano sa ito nag-ulat si mo sa St. Clements? Ara, mato siya, no. Okay. Shout out to sa iya. Hi, shout out. Okay na kami, no. Okay. Doon siya ga-school, ma'am? Sa may San Jose, no? San Jose College? Hindi, sa may Colegio de San Jose. Lapit sa may Rob Haro. Okay. San Jose College nga? Ay, Yung San Jose Haro sa may lapit sa Rob. Diba, labi naman na yung kwan. Labi naman na yung traffic day. oo, Lunes na naman. tagpuruli. Medyo, hasta subong na medyo lain pag-awa akon nga tingog mo, panising naligad mo. Pag-vlog-vlog ko niyo, lain akong tingog. Bangod sa ulan. Sulay. Grabe may kamaton ng amon di lugar. Init-init kong lugtong. Oo, grabe ka Pagka pa. hapon, maulan. Hindi hindi manikawan nga makasulay kita mga kamaton. Pila mo na naka-years kinobra, no? Naka-years na or months ba? Wala na nagwapa, 2 years na ko. Wow! Siguro next 2 weeks siguro 2 years na po. Wow! Yun, kaya kalandan, i-share mo yun. Okay. I-share ko doon nung para daw yung kakita. Oo. May pamilya ka doon, no? Mayara naman. May bata. Buong buo na. Wow! Oo. May pamilya ka, may bata na si Maton. Good boy. Yeah. Hindi, wow. Kanilo. Isa lang, no? Ang asawa? Ang isa lang. Yung bata, no? Ang asawa niya, isa? Very Why good. na takrandan makuha na? Why na ta plano na magdugang ha? Kung sa bagay, pwede madugangan kung gusto, no? So, hindi pwede. Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ganyan, kwenta sa aton yung mga asawa. Faithful. Oo. Makita mo lang ganun sa video, arada misis ko. Ay, okay, sige. Oo. Yung pinakamaganda ni Maton ni misis. Makikita mo na. Nice. Yun mga kamaton, napit na kami sa St. Clements kaya nga simbahan nga pasulod kami din ni kamaton na. So set up what ma'am sa imo. Okay, shout out guys, family, sa
schoolmates ko and friends and so, yes. Okay, so ari na kami mga kamaton. Thank you ha. Thank you. Shout out So ma'am, shout out kay Waton, shout out. Shout out. Strong. Shout out sa families, friends, and yeah, sa schoolmates. Hello guys. Sige ma'am. Thank you ha. Thank you sa Thank you. pag-support kay Maton ha. Thank you sa mga, and shout out again sa Kamatons. Okay. Please like, subscribe, and comment. Yes, thank you mama. Thank you. Thank you. Yes. Ano si mama? Doon sa simbahan. Ano si mama? Ma'am, thank you gid mama. Thank you gid sa imo pagsuporta. Thank you sa pag-onboard kay Maton. Kag shout out na lang sa mga friends mo kag mga classmate mo da sa taga St. Paul. Shout out sa mga taga St. Paul sila mga kamaton na. So, ang oras kay Maton medyo 6:20 na kamaton na. Yes, mga kamaton na ligali ko di sa St. Clements. So, bago lang pa na uga ko niya. Guwapa ko nga pasayro. Nagsimba dire sa St. Clements sila mga kamaton na. So, are, thank you sa tanana kay damo nagapasulod sa ano simbahan sa St. Clements. Ayun, arita kamaton nagapagwa tadi sa simbahan mo tok gali mga kamaton. Wala mo nagasimba basta Sunday gali mo. Mga kamaton mo. Kung hindi sa aga magsimba mga kamaton, sa hapon kagabi sila nagasimba mga kamaton mo. Amo na diri sa Iloilo, Philippines. Ari ko sa district sang Lapas gali mga kamaton na. Yes, ari nagwa na ko sa St. Clements mga kamaton. Thank you sa inyo ha. Salamat sa pag-follow. Ari kamaton no, pagwa ko di sa kwan St. Clements. Umuli ka tao mga amon nga lugar oh. Yes. So monitor naman ka guro sa aton nga operator mga kamaton ha. Ayun, ari na. Area na ko sang Lapas mga kamaton ha. Bandamang gabasa subject pa wala pa to ikapat nga bravo sa wala gray nga gi. Gusto gini ma'am gali kuan mo ano ni ma-vlog. Yes, yun tinuloyan ko na lang si ma'am. Pag patuo pa wala mo nagikatatlo nga bangga patuo ka dayon pa wala last nang nga balay ang wala pinta. Quarter tuwa na ni mga kamaton no, ari kami diri sa extension. Tega kami di subong kagawon mga kamaton no. Quarter to 1 sang aga. Ang yun left ni maton nyari. Yun. Ibig. Pag-silikod kung isa kayo nito. Hari kami di mga kamaton sa extension nagapan. Ugat lohulat sing collar namon diri sa extension. So dugay-dugay ubos na mga call center namon yung mga pasayro, mga isa na lang ni gulo ka trip kuhay na yung mga call center namon nga mga sokid yun mga kamaton. Good morning sa inyo mga kamaton. Good morning. Akong pinakauli dito sa amin kalima ko sa pila. Yun. So good morning sa inyo mga kamaton. Good morning sa nagabugtaw subong nga kagahon. Yes, thank you mga kamaton po. Ganda niya.